dinining sibihan karon nga ipaminawan alauna ngatla alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. Og datong gusto magpadangat sa inyong mga pangutan mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O kumusta na lang sa tanong nagsuword sa aming tulumanon o ganoon sa pagdisgot sa tema, ibalik ko kamo kang brother Reverend Charlie Eugenio. Sa ato sab nga angay masayran Brad Ronnie nga dunay katong gisgutan nato sa pagadian alaon nato no ngadto sa alauna imedya dahil sa karong alas 7 ngadto sa alas 8 ngadto sa alas 9 sa Radio Bandera no sa Villanueva. Unya sa alas 3 pod sa Iligan City sa Radio Bandera mabati usab alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon. O gini higayon na mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsonan nga nagsunod dining maong programa. Ang among pag-isgutan karon ang bahin sa sistema sa namunggoy nagapangutana nga nabasab ekonomi niya nang gitawag og ikapulo o contides gipasabot sa uban pod nga mga pagtulunan. Gani kining mga bahina usa sa mga katarungan nga dunay among simpre gitawag og nagprograma usab sa DX di Arno de Pulo nga dunay programa sa alas 7 gikan sa alas 6 kadto sa alas 7 sa kagabion mao si Mr. Bendilio usa ka SDA. Okay. Kung atong pamation narabay daghan atong mga basahon gikan nila nga gidid-an ra bigid sila sa pag kana bitaw murag magbuhat sa pagsulti nga dili na wala na sa lugar kay kung magbuhat ta sa pagpamatuod kung diskumpiyado ta ipasikad man gid nato sa prinsipyo sa Biblia. Bueno, para atong ipakita nga dunay katarungan nato ano nga nagbuhat kita sa pag pamatuod nini o pagtubag pod ang maayo siguro bradune para sa mga kahigalaan nga nagsunod kanunay iniining maong radio station no? Teleradio nga makaingon sila nga wa gid ta magbutang-butang mapapabati tingali nato bradune. Okay, Reb, mga kaigsunan, among ipabati ang pahayag sa higala na to, kay matud pa ni higala man po ang iyang paghila diri kanamo, pastor sa Badista din sa Dipolog City. Pastor ba o anang gitawag bag evangelist? Oo, ang uban gitawag pastor uban evangelist, no? Ang tingog ni Mitchell Bendilio, mga kahigalag mga kaigsunan, atong paminawan para nga dinhi magpasikad ang amo unya nga pagtubaghan ay pinasikad sa mga nakasulat sa Biblia. Iyang paminawan. Nagpaabot gyud ko sa atong mga higala nga musulti nagyag na niya si Kristo nagingon na dili nagyag anay mong mag-uli ikapulo. Wa gyud din taon nakabasa. Atong paboton kay nanikamot gyud din taon. Nanikamot gyud din taon higala. Kabalo na mo. Okay si atoy katubag-tubag dinhi. Gitudloan nila ang mga tao sa pagpanawat sa Dios kay wa na nila itudlo ang prinsipyo sa ikapulo. Higala ison apan ilang ipasangin lang si Kristo wa po'y bersikulo nga ilang mabasa na si Kristo nanudlo na dili na ipauli ang ikapulo. Atong basahon ang Biblia ison unsay gisulti mismo gikan sa baba ni Kristo. Atong nabati, Reverend, mga kaigsunan ng pahayag ni Mitchell Bendilio nga matod pa niya kung ang tao daw dili mouli og ikapulo sama ra nga nagtudlo og pagpangawat. Gani yung pangutana challenge kami man ang gi-challenge niya niini nga asa kuno mabasa sa Biblia nga atong Ginoong si Kristo namulong nga dili na ipahatag o dili na ipatuman ang paghatag sa ikapulo, Reverend. Unya para atong mapamatian Brad Ronnie nga
kibali lugar nga gitudloan nato ang mga tao sa pagpangawat, di ba? Mhm. Yang gikunik. Mhm. Ayon siya nagkuha prinsipyo gikan sa kang Ginoong Jesucristo nga iyang gisupport Radoni ato na lang idungan sa pagpabati nila para tingob lugar ang atong mga pagtubag. Okay, atong ipadayon ang pagpamati sa pahayag ni Mitchell Bendilio, inyong paminawan. Na tumatagag pagtagat. Now, sa prinsipyo sa Biblia sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 8, iso arugya. Niya din ang pahayag sa balaan kasulatan binaw atong basahon. Malakias Kapitulo 3, versikulo 8, basa. Magkapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako, apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. Diknot, biblically, nagtubag ang Diyos o tao. Ingon ang Diyos, ingon sila, magkapangawat ba dahil ang tao sa Diyos? Ingon ang Diyos, bisan pa ni anak kamo, nangawat ka nako. Apan ang tao, mingon, apan kamo na kayon, kung saan namo ang pagpanawat kanimo, kung sa ito sa Diyos, sa mga ikapulo o mga halad. Di mo na higala ang prinsipyo sa Diyos at tao nga dili mo ulit ikapulo alam niya ang maong tao kawatan. Nang pangutana, si Kristo ba gatudlo ba o prinsipyo nga dili ka manawat? Kaya kung atong ingnon na si Kristo gatudlo nga dili na pahatago ikapulo ang tao, di mo do ang tao gitudloan na ni Kristo pagpangawat. Binaw, basa. Mateo 19:18, basa. Nagaingon kaniya ng utanan siya, hain man niini, o siya sus mitubag. Ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig baka. Klaro ba? Di ba si Kristo ninyon? Ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi o baka. Mo kining mga punto, mga kaigsunan, no? Sa programa dinhi sa inyong pagsunod sa Daily Radio DX KO. Sa maong pagpamatuod, ilalugang gipamugatan nga kung dili ka magtuman sa ikapulo tanang tithes, paghatag, sama ra nga imong gitudloan ang mga tao sa pagpangawat, gumikan nga iyang gibasa ang Mateo Kapitulo 19 versikulo 18. Pero tanagod namugna man gud na dili ra ba nagpasabot nga abi man niya nga kung dili na lugar ta mohatag sa ikapulo halad sa ikapulo pagpangawat na doon na nay kabaguhan diya sa bagong tugon. Pero kung gibasa man niya to, dili ra ba to sa pagsulti ni Kristo niadto nga dili mo mangawat para tos ikapulo nga nagpapatuman si Kristo niadto. Ang butang lang nga atong unahon to pagtubag Brad Macarayo ng nas Mateo 19:18 naman ko'y batan-on nga dato nga nangutanan niya unsaon pagpanunod sa kinabuhing dayon atong basahon siguro Brad Macarayo kung diin nagsugod ang istorya niya na. Yeah. Atong basahon sa Kapitulo 19, versikulo 16 hangtod sa versikulo 18. Ug tanawa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron magapanagiya ko sa kinabuhing dayon. Kanya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, anayo sa lamang ka maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, pantay ang mga sugo, kanya nangutana siya hain man niini. Og si Jesus mitubag kaniya, og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak. Okay. Nga adiha nga ayaw pagsaksi o bakak, ayaw pod pagbuno, ayaw pagpangawat. Mao lugar ni ang usa sa nangutana diha sa atong Ginoong Jesucristo gisugod nato sa 16. Unya karon, alangan mag si Kristo moingon nga walaon niya ang pagpangawat, iyang tugot nga pangawat mo. Nga kanang
pagpangawat nga gidili, kung imong basahon ang Exodo, Kapitulo 20, versikulo 13, sa ubos niya na, sa versikulo 15, nag-ingon man, dili ka mangawat, kay kanang 13, dili ka magpatay. Pag ingog dili ka mangawat, o kung nag-ingon man ang atong Jesucristo, nga ayaw pagpangawat, dili ang giisgutan ni Kristo oy nga ikapulo, halag nga ikapulo. Kay ngano ba? Unsay malig-on nga priba atong ikahatag kanila nga kanang pagpangawat daghang matang sa pagpangawat dili ang dimensyon niya ang ikapulo. Unsay matin-awng priba niya na Brother ni sumala sa Biblia? Anya, Reverend, sumala din sa Proverbio. Proverbio sa Kapitulo 22, versikulo 22 ang gingon. Proverbio, Kapitulo 22, versikulo 22 ang gingon sa balaang kasulatan. Ayaw pagkawati ang kabus tungod kay siya kabus, ni magadaog-daog ka sa mga sinakit diya sa ganghan. Oh. Dabi karon kay ang Biblia kinilugan kabus nanay ikapulo. Nga halad. Ang gisgutan kabus pa unya kawatan pa nimo kay ang gi-mention nila nga ang pagpangawat kung naa kay kita nga 1,000 10% man yan na kinahanglan nga imong ihatag ang 100 niya na. Unya kay kung di daw nimo na ihatag ngadto sa Dios ng 100 no gikan sa 1,000 lugar imong kinitaan lugar mo na gipasabot nilang pagpangawat pero kining gisgutan dili man tawo ni nagisgot nga kining kabus nga ayaw pagkawati ang kabus tungod kay siya makabus nga ang imong gikawat dito ang ikapulo niya di nagpasabot nga daghang matang sa pagpangawat hain pangdugang priba sa Biblia brodroni nga ang pagpangawat nga gisgutan dili itaw ni nagtugod si Kristo niya na nga ang pasabot ang ikapulo o halad ikapulo or tithes. No, niya pa atong nabasa din ni Reverend sa Biblia nga ang pag-ingon ni Kristo sa batiyo nga ayaw pagpangawat wala ang tao na si Kristo nagpahayag niya na nga mahitungod na kung di ka maghatag ikapulo nagapangawat ka. Niya pang dugang sa nakasulat sa Biblia mga kaigsunan inyong paminawan din sa Proverbio Kapitulo 9 versikulo 17. Inyong patalinghugan, iyon ang nakasulat. Matamis ang kinawat nga mga tubig o lamian ang tinapay nga pagakanon sa tago. O huna-una agani ni ang kawatan. Ang iyang trabaho matamis kuno ang kinawat nga mga tubig pati patubig kawaton kwarta baning tubig. Unya nganong di man siya magsangkop sa iyang kaugalingon tubig. O magsangkop siya para kaugalingon siya tubig yang imnon. Unya tamis pod kuno ang tinapay nga kanon sa tago. Kay kung magkaon kung kas tago, nagpasabot na nga mahadlok ang kanang imong kikaon di man na imo. Unya, ikapulo di na. Ha? Mao man na karon busa natural mingon gyud si Kristo nga ayaw pagpangawat. Kay ngano? Basig mahimo na hinon tagkawatan pero it doesn't mean nga ang ipasabot niya to ang halad or tithes nga ikapulo. Ay pandugang sa Biblia nga kanang pagpangawat gidili gina busa itugon gina pero dili ang gisinto ni Kristo niya na ang ikapulo nga halad. Brad Makarayo dugang pahayag sa Biblia. Sa Proverbio Kapitulo 6, versikulo 30-31, ang mga tao dili magatamay sa usa ka kawatan kung siya mangawat aron sa pagtagbaw sa iyang kaugalingon sa diha nga siya gutom. Gingon apan kung siya hidakpan magauli siya sa 7 kapilo nga gidaghanon siya magahatag sa tanan niyang manggad sa iyang balay. Nanaday gitawag og damyos og madakpan ka sa imong pagpangawat. O man sa atong balaod. Kung madakpan ka unya giingon man ang mga tao dili magatamay sa usa ka kawatan kung siya mangawat aron sa pagtagbaw siyang kaugalingon sa diha nga siya gutomon. Sa ato pa ang iyang pagpangawat ay tungod sa kagutom wala na siya mahimo kaha sa kapobrehon
ang gipasidaan lang gani sa Dios daan nga dili na lang pud ta magpalabig tamay niya kung siya nagapangawat man niya na tungod lang siya kagutom pero madakpan pud siya ay magauli pud siya sa 7 kapilo sa gidaghanon kung sobra ra ang iyang pagpangawat kay para ra magato kanon na kana nangawat ba siya anak Brad Macars ikapulo dili man gina Brad Ronnie Brad Rini nga ang gikawat niya ang 10% niya na muna ang pagkaon mo to iyang gipakita na sa Biblia kung maningkamot unta ta sa atua para dili ta makapangawat og pagkaon mo ta na pero wa na magpasabot nga ang pagtugon niya na ni Kristo para to sa ikapulo ay pangdugang payag sa Biblia nga batayan nga dili kita magapangawat pero dili na nagpasabot para sa ikanapulo nga halat Brad Ronnie. Dinhi sa proverbio lang gyapon nga basahon Reverend sa kapitulo 28 bersikulo 24 ang akong pagbabasahon inyong paminawan mga kaigsunan. Bisan kinsa nga mangawat sa iyang amahan kung sa iyang inahan ug miingon dili kini kalapasan. Ang maong tao mo'y kauban sa usa ka maglalaglag. Kitaon na to. Ang atong gidikanan adunay bahandi. Unya kanang bahandi, wa pud nang bahandi para to sa ikapulo. Ikaw nga gitawag sa Biblia nangawat kana man di ka mutug-an sa imong kinitaan. Magkalahi ang atong nabasa kung ato mag-ingnon nga si Kristo nagdili sa pagpangawat sa Mateo 19 bersikulo 16 hangtod ka 18 sa tubag niya sa batan-on nangutana para sa utsaon na makabaton og kinabindayon. Kung sa lugar nga dili ta mangawat pero gitugtong ni sa SDE ang kinini ang Malakyas 3:8 para idugtong niya nga para nga mahatagon gid nila ang mga tao sa ilang dapit kay sa atong nasayra di lang ika-utsa na magud sila dawaton pud ang mga nagwali samtang sa tuwa diri Brad Macarayo ang mga ebanghilista walay gidawat kundi mismo pa ang mga nagwali mao pa ang mugbayad sa radio station ug asa man napita kita magapanulot muna nga ang gidikanan dili pagkakawatan o ikapulo din na 10% din na ay pangdugang sa Biblia nga matang sa magkalahi nga kawatonon pero busa gidili ni Kristo ang pagpangawat dili nag-mention siya niya sa ikapulo Brad Ronnie. Dinhi sa Exodo Reverend basahon ko sa kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 4 kama 7 ug 8 nga akong pagbabasahon. Kung ang usa ka tawo mangawat og baka kun karnero og pagaihaw niya kun igabaligya niya, magabayad siya og 5 ka baka tungod niadtong usa ka baka og 4 ka karnero tungod niadtong usa ka karnero. Kung ang kawatan hikaplagan niya nagaguba aron makasulod sa usa ka balay og masamaran sa pagkaagi nga mamatay siya, walay pakasad-on sa dugo niadto dugo tungod kaniya katulog nangawat kung mamatay siya. Kung ang adlaw misubang na sa ibabaw niya ang makapatay sad-an sa pagkamamumuno sa isig ka tao. Ang kawatan magauli sa hingpit gayud kung wala gayud siya, igabaligya siya tungod sa iyang kikawat. Kung hikaplagan nga buhi ang kinawat sa iyang kamot, bisan baka kung asno kung karnero, magabayad siya sa pilo. Ato pa madubli-dubli ang gatong iyang ibayad kung nagapangawat siya, masaknan siya. Padayonon ta pagbasa sa bersikulo 7 lapos bersikulo 8. Kung ang usa ka tawo magatugyan sa iyang isig ka tawo og salapi kon katigayonan nga patipigan og pagakawaton sa balay niadtong tawhana, kung ang kawatan hikaplagan magabayad siya sa pilo. Kung ang kawatan dili hikaplagan unya ang tagiya sa balay magaduol sa mga maghuhukom aron pagasusiyon kung wala ba niya ibutang ang iyang kamot sa bahandi sa iyang isig ka tawo. Sama niya na nga mangawat kag baka ikapulo dito brother ni kanang baka kawato nimo unya madakpan ka iuli gito madubli pa Dili gyud. mo na nga magtugon gyud ang atong Ginoong Kristo nga dili gyud mo ingon siya nga pangawat mo dili gyud ka mangawat pero ang gipasabot niya na dili to sa ikapulo na karon
Ay pangdugang payag sumala gyapon sa Biblia para makita nato nga ang mga kawatan wala gid mahibalota kung kanus sakon ang atong panimalay kay kung mahibaw pa ta nga do na di ay magapangawat na walay mahitabong kawat sa kawatan, tama na siya nga muatim pagpangawat pero wa gyud makawat kay kahibalota busa kini ang pagpangawat isgutan ya sa sulod sa atong panimalay na wa ta kay bao di na nangawat na siya para sa ikapulo ayan ang prueba sumala sa Biblia, brethren. Ani Reverend ang prueba sumala din sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 43 nagaingon, apan hibuloy ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang takna sa kagabion mabot ang kawatan, magatukaw unta siya ug dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay. Sa manining ehemplo magipakita sa Biblia nga kung kita daw nahibalo patag kanus amo abot ang kawatan, dili kita mutugot nga sakon atong balay. Nang anong nahitabo o dunay pagpangawat. Tungod kay naglapas sila sa sugo nga dili ka mangawat, unya unsa man tong gikawat sa kawatan dis panimalay ang atong ikapulo. Usa sayop ang atong pagpangwintan niya na o buot natong papahatagon sila dili kana mao ang sitas o katarungan mga mahal nga kaigsunan o nagapatalihog karon. Hay pangdugang priba nga sama sa tinun-an sa atong Ginoong Kristo as si Judas Iscariote. Ang iyalong ang gikawat ato ang ikapulo kay ang pakita ra ba sa Biblia nga kung kawatan kanya na kana ba ang dili ka mohatag katawhan ka sa Dios kay mao man di man na ikalimot. Muna itugon sa una sa panahon sa Israel sa katawhan sa Dios nga magtug-an gikas imong kinitaan. Ya dagan man rong pagtulun-an nga nagagamit niya na kung gamito nato ng ikapulo katawhan na ta sa Dios granting. Wala. Kaya ang tuyo og tumungpod para makuha lugar ng mga kandidara sa mga tao. Pero kung maghisgot ang Biblia sa panahon kang Kristo og dili ka mangawat, wa magsultis Kristo ana nga katong iyang giingon nga di nimo kawaton ng ikapulo mutug-an gikas ikapulo o ikapulo nga halad. Ay nang dugang priba nga si Judas Iscariote nga giingon sa Biblia kawatan sa mga panudlanan Brad Macarayo busa dili ikanapulo or tithes ang gisgutan nini nga wa muhatag si Apostol Pablo si Judas Iscariote sa iyang ikapulo kay ug di muhatag siya kawatan nangawat gid siya sa dili iya kwarta. Sa Juan kapitulo 12 bersikulo 3 ug 6, ug si Maria mikuhag tunga sa kilo nga bilinhong pahumot nga lunsayng nardo. Ug iyang gihaplasan ni si Jesus diha sa mga tiil. Ug iyang gipahiran kini sa iyang mga buhok. Ug ang balay nalukop sa kamyon sa pahumot. Apan si Judas Iscariote nga usa sa iyang mga tinun-an nga mao gani ang magbudhi kaniya ningon ngano nga kini pahumot wala man hinuod ibaligya tulog ka gatos ka denaryo ug ang halin ihatag sa mga kabos kini gisulti niya dili tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabos kun dili tungod kay siya kawatan man o kay siya mao man ang magtitipig sa panuglanan sa kwarta igasulog niini iyang pagakapnan. Tanawa mga kaigsunan. Dunay kaha nga sudlanan sa mga kwarta. Pero sa gibuhat ni Judas, akapnan niya pangwaan niya gingon sa Biblia kawatan siya. Ang kawatan kana man di kamutug-an sa imong kinitaan. Wa nimo itug-an sa Dios. Ya man ang isulti sa magawali sa kining atong gisgutan. Busang kami nanubag tungod kay nakita nato nga iyaming giplastaran nga nagtudlo daw mismo mga tao pagpangawat kay wala may magpapatuman sa ikapulo nga halat or tithes. Sayop na usay nagtudlo. Una nga hunahuna ra man ninyo. Kay lagi nagdaaman mo ana nga doktrina nga pero hain pa unsa diyang matanga sa paagi ang paghatag na sumala sa panahon sa atong Ginoong Kristo
nga si Apostol Pablo nakakat-on niya na sumala sa Biblia, brethren. Sa panahon sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, partikular si Apostol nga si Pablo, nagpayag na siya. Nga timalaan ta nga ang mga sulat ni Apostol nga si Pablo, mga kaigsunan, ang nagsugo niini mga atong Ginoong Kristo, sumala sa iyang pagpayag sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 37. Ang mga sinulat niya, sugo ni Kristo, sugo sa Ginoo niya. Ang Ginoo nga nagsugo nga magsulat si Pablo, nasa Juan 13:13, ang Ginoo din na si Kristo. Sa ato pa ang mga sinulat ni Pablo, ang nagsugo si Kristo. Dito kang Pablo, ang pagpahigayon nga sa ilang kapanuhunan, wala sila magpatuman sa ikapulo. Muna ang pagpahayag ni Pablo, kinabubuton na nimo nga paghatag. Sa ato ba wala na i-fix, dili na gitong 10%. Muna sa most kapanuhunan sa PBC mga kaigsunan, wala may nagpapahigayon na sa 10%. Kinasayod mi, kanang 10%, kaniya ito gipatuman, pero pag-abot sa kang Kristo, wala na kana gipapatuman. Kinabubuton nga paghatag. Basaon ko ang prueba sa sulat ni Pablo, din ni sa ikaduhang Korinto Kapitulo 9, versikulo 5 ngadto sa city ang akong pagbabasahon ninyong paminawan o inyong patalingugan. Busa, nakahuna-huna ako nga kinahanglan ang mga igsuon atong agbahon sa pag-una kanako, pag-ana diha kaninyo, o sa pagpahigayong daan ining hatag nga inyong gisaad aron kini maandam, dili ingon nga gipugos pagkuha gikan kaninyo kundi ingon nga inyong kinabubuton hatag. Karon timaan ininyo kini, matud pa ni Pablo. Siya nga nagapugas og tagadiyot, taggidyot, magaani og deriyot. Siya nga magapugas og dinaghan, magaani og daghan, gipadig sa bingay lugar ang paghatag nga kung magpugas kag deriyot, ani pug kag tagidyot, magpugas kag daghan, ani pug kag dinaghan. Ang matag-usa, matud pa ni Pablo, magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing. Dili nga magapanuko ni ingon nga pinugos, kaya ang Dios nagahigugma sa malipayong maghahatag. Oh, tanawa, nakita nato nga karon siya nga nagapugas og tagidyot, moanig tagidyot. Kung mopugas daw kag daghan, moanig pug kag daghan. Kay kinahanglan nga ang matag-usa maghatag daw sumala sa iyang pagbuot sa iyang kasing-kasing, dili magpanuko niingon nga pinugos. Nganong nagingon man lagi si Apostol Pablo nga mohatag kag deriyot, mani pug kag deriyot. Na nganong ignon magderiyot og ikapulo na nga mandatory man nga 10% yun ang kwaon diha niya na kanang giingog ikapulo nga halad. At kung doon na kay 100, gahin ka og 10 pesos. Og 2,000, 200 pesos kay 10% man lugar. Na nganong ingnon man nga mohatag kag tagidyot, mani po kag tagidyot, libre ka niya na sa paghatag. Pero nga dili ka magpanuko sa imong kasing-kasing, basta kay nahibawlo ka. Dugang payag na kanang gisgutan sa gibasa ni Brad Ronnie, matinaw din sa Biblia nga giingon ang pulong sa Dios. Ikaduhang Korinto nga gibasa mao gyapon nga kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 7, pero dinhi sa ang pulong sa Dios sa Biblia giingon atong patalinghugan giyon, busa nakahuna-huna ako nga kinanglan kung dasigon kini mga igsoon nga muuna diha aron nga sa dili pa ako moabot, matigom na nila ang inyong gisaad nga hinabang sa ingon nini nga pamaagi, mapamatud-an nga naghatag kamo tungod kay gusto ninyo o dili tungod kay napugos lang kamo. Hinumdumin ninyo kini ang panig-ingnan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kung gamay lang ang atong bini nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. O gipanag-ing sa pugas kung maghatag-tag gamay, di gamay ra pud imong maani kay gamay ra pud ang imong gipugas. Maulugan na ang balaod na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Bueno, ingon din siya, nagpaabot mi nga si Kristo nag-ingon gyud nga naghatag siya og pagpamatuod nga wala na siya maghatag sa ikapulo. Nagsugo lugar siya nga dili na maghatag og kasugo, pero hangtod karon wa gyud
makahatag sila siya. Kasabot na mo kinsay among gipasabot niya na arang-arang ang kabuot lugar o pagsabot o panubat niya kay kasagaran yon, abot siya sa among magtutudlo og mga pagtampalas. Mga personal na nga mga Personal. kuan, atake. Nya, kasabot na kuno mo. Hmm. Wala ko numisitas kay matod pa niya, naman daw sitas sa Biblia nga si Kristo nagsugo, bueno, ato ni susihon. Hain ang usas sa mga sitas nga giingon nila nga nagsugo ang atong Ginoong Hesukristo bahin sa ikapulo, Brad Rone, sumala sa gihatag ni kinini ang katarungan ni sa usa sa tigpamaba sa SDA. SDA sa Dipulo. Si Brother Mitchell Bendelio. Kami mga kaigsunan, depende mo po niyo pananglitan na isog o pinagahi po ang iyang pag-atake dili kanamo. Kabalo mo po ni mo repeat o mo tubak o pinagahi. Pero o inuntag medyo pinakalma, kabalo po niya na mo pinakalma. Matudi mo higalan mi nimo. Oh. Manong hindi po mo higalan nimo kung mao may pamagi. Usa sa gigamit niya nga Biblia, Bradron, Kini ang pulong sa Dios pagpamatuod nga matod gyud daw nga ang atong Ginoong Kristo nagpapatuman sa ikapulo. Basahon ako ang Mateo kapitulo 23 versikulo 23. Inyong paminawan sa ako nang gikaingon ang Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Akong pagabasahon. Ini ang nakasulat sa balaang kasulatan. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasuguan o mga parisiyo. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaarong ingnon lang. Naghatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo bisan sa abot sa inyong mga lamas, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanon nga mga sugo, mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, pagkamaluluyon o pagkamasaligon. Angay kamong, mao man yung gipamugatan kining pahiyaga, angay kamong maghatag sa inyong ikapulo, apan dili ninyo pasagdan ang mas mahinungdanon nga mga sugo. Karon sa gibasa din ni Brad Rooney nga mo ilang gigamit, kung atong sabton mga kaigsunan, kining paghisgot ni Kristo din hinini, wala in taon siya magpamugat sa ikapulo. Iyang gimensyon din ngadto sa mga parisyo nga ang parisyo di ay dunay butang nga ilang gibiyaan kay kung balikan tagingon alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasuguan og mga parisyo, ang inyong pagtuo sa Dios pagpakarong ingnon lang, naghatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo, maning tithes, bisan abot sa inyong mga lamas mo nang gisgutan, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanon nga mga sugo may tuod sa matarong nga pagkinabuhi. Doon na pagyudi ay mas mahinungdanon nga sugo nga pagkinabuhi. Ilang gisiguro lugar tong ikapulo. Unya, ang giingon din nga ang mas mahinungdanon nga mga sugo, unsa man, may tuod sa matarong nga pagkinabuhi, pagkamaluluyon o pagkamasaligon. Angay kamong maghatag sa inyong ikapulo, apan dili niyo pasagdan ang mas mahinungdanon nga mga sugo. Doon na di ay gyoy mahinungdanon nga sugo nga dili pasagdan kay sa panahon sa parisyo ilang gisiguro ang ikapulo nga halad. Pero dinhi nining puntuha mong nag-ingon sila nga unsa man nang apan dili ninyo pasagdan giingon nga angay kamong maghatag sa inyong ikapulo. Ingon din sila. Di nagsugo si Kristo ikapulo. Way lalis kay mo man ay sinugdanan. Hain pa ang gamito nila sa maong pagpamatuod dan makarayo nga Biblia para ipakita po nga nagsugo daw si Kristo yun sa pagpahatag og ikapulo. In New World Translation, sa Cebuano nga sa Bisaya nga pagkahayag gitawag ni bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Wala gyapon nga sitas ila man pabor sa ilaha kay ila man gamit-gamiton. Gingon Mateo 23 versikulo 23, alaot kamo mga eskriba o mga fariseo, mga salingkapaw, tungod kay naghatag kamo og ikapulo sa year baboyna o sa inildo o sa kumino, apan wala kamo magtagad sa mas bug-a nga mga butang sa balaod
nga mao ang justisya o ang kaluoy o ang pagkamatinumanon obligado ang pagbuhat ng ining mga butanga apan dili tagdon ang ubang mga butang. Oh. Nag-ingon daw si Kristo, obligado ka sa pagbuhat nga na, dili kay matod pa nga sa 23 nga alaot ka mo nga mga eskriba o mga parsyo nga sa likapaw tungod kay nagatag ka mo sa ikapulo, sa Yerbaboy na, o sa Inildo, o sa Kumino, apan wala ka mo magtagad sa mas bugat nga mga butang. Ang ipasabot ni Kristo, doon na ibugat nga butang anang ikapulo, kung sa man daw, ang bugat nga mamutang sa balaod, nga mao ang hustisya, o ang kaluoy, mao di ay na pinakabugat pas ikapulo, o ang pagkamatinumanon. Obligado ang pagbuhat nining mga butang nga, apan dili takdon ang ubang mga butang. Sama sa ang pulong sa Dios nga, kung buhaton lugar to nimo, dili kay biyaan nimo ang ubang butang, sama sa paghatag og ikapulo. Gusto pod pamation mga kaigsonan no biharata sa Biblia. Pero anang puntuha. Pero ang bantayan nato nga ang atong Ginoong Kristo naniguro di ay ang mga parisyo sa unang panahon sa pagpatuman sa ikapulo nga kanaraba kung basahon na sa Bible Dictionary kanang Yerbaboy na Brad nagpasabot ka na og mga Mint. mint Sa English na, mint na. herbal. Herbal. Niya, sa Ang mga isto na, gitawag mo na siya og na makita na sa tanaman sa mga parisyo nga mga herbal nga mga dadawon diya gipasikad ang ilang paghatag og tithes o ikapulo. Na kung imo lugar buhato na napay bugat lugar adto. Ang hustisya o ang kaluoy. Sa ato pa niining bahina mga kaigsonan, atong nakita nga gipapatuman pod lugar gina ni Kristo. Gawas niya na nga gipapatuman ng ikapulo base sa iyang gihatag ditong ehemplo sa mga paresiyo sumala sa nakasulat sa Biblia, mga eskriba o mga paresiyo. Hain pa ang gitugot o sugot yapon ni Kristo gawas sa ikapulo or tithes. Brad Rene sumala sa Biblia. Hain pa. Anya Reverend sumala din sa nakasulat sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 4 ang giingon og si Jesus bingon kaniya bantay baya nga walay bisan kinsa nga imong sugindan hinuon umadto ka og magpakita ka sa saserdote og himuha ang halad nga gisugo ni Moises ingon nga pagpamatud ngadto sa katawan. Bantayan nato ang punto sa Biblia mga kaigsoon mga nagsunod nining programa o nining urasa. Ang gipasabot sa nakasulat sa Biblia dili lamang nga halad nga ikapulo nga giingon niya nga maayo nga maghatag ka mo lugar na ng ikapulo, giingnan ang mga paresyo, mga eskriba, nga mga uban niya na mga paresyo, kay gano, sa ilang pananggit, siguro nila ang ikapulo. Unya, ilang gibiyaan, wa nila pamugati, nga doon na di ay, nga atubangon sa tao pa ang ustisya o kaluoy, kanang wa nila mahibaw. Nahato ka na karong pagitaon, kinsay mo dala sa ustisya o kaluoy o ang pagsugo sab nga maghalad ka salad nga gisugo ni Moises. Lain man tong halad nga gisugo ni Moises og katong ikapulo. Pero diin man kining pagsugo ni Kristo sa ikapulo o sa hatag niya nga pagpapasubay sa mga eskriba o mga parisyo baruni nga kalakip na ang halad. Diin man na gikuha sumala sa Biblia sa atong Ginoong Kristo. Dili yung balikan ka magbasa ang Malakias kapitulo 3 bersikulo 8 9 Reverend. Dili gikuha kaning pagtugot ni Kristo ngadto sa mga parisyo nga itugot ang ikapulo o katong sa gibasa sa kaubang ministro nga himuon ang sugo ang halad nga gisugo ni Moises dinhi tanan nato mabasa. Inyong paminawan. Makapangawat ba diay ang tao sa Dios bisan paniana kamo nangawat kanako? Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo
sa mga ikapulo ug sa mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa panghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibok nga naso. Oh. Katong pagpahigayon ni Kristo kabahin sa gitawag og mga eskriba og mga parsyo nga gisiguro nila ang ikapulo pero ilang gibiyaan ang mas bugat pang mga sugo, mas bugat pa katong hustisya o katong pagkaluoy O pagtuo. o pagtuo. Ang gipakita dinhi sa tugon nga gibiyaan nila na pero nag-ingos Kristo nga maayo ang paghatag sa ikapulo. Unya kay nagsugo man pud si Kristo nga buhaton ang halad nga gisugo ni Moises. Na diin man to nalangkob katong mga bahina. O di klaro kaayo na aras Malakyas 3:8 na tingog tong mga pagpapatuman ni Kristo nag-ingon makapangawat ba di ang tao sa Dios bisan pa niya na kamo nangawat kanako apan kamo na naging unsaon manamo sa pagpangawat kanimo sa mga ikapulo o sa mga halad ipapatuman ni Kristo oo sa silugdan na mingon lugar mo sa pangutana o di gipapatuman man ay na ni Kristo nang anong moingon man mo nga naaman sa mabasa nga dili angay kang mangawat og ikapulo aw katong gibasihan ko ganina sa Mateo 16 kapitulo 19 bersikulo 16 ngadto 18 sa Mateo nga dili ka mangawat di man to nagmention og ikapulo unya kining gisgutan diri nga gibiyaan sa mga parisyo ang pinakabugat nga mao ang mga gitawag og hustisya og kaluoy og kini ang gitawag og pagtuo. Do naman ko'y modala niya na sa hustisya na wa nila may bawi, naniguro lang sila ikapulo sa ilang panahon kay tagna man na nga nagbase si Kristo, magsulti ni Kristo sa pagpangurihir, nagibasihan niya na nga nakasulat ayon man na gikuha kanang ingog hustisya nga wala mapatuman nila o kinsay modala niya na unya atong sosyal badron hain na kanang giingog tagna nga hustisya. Dini sa atong mabasa rin sa Isaias sa iyang kapitulo 50 iyon na bersikulo 4 akong pagbabasahon. Sa Isaias. Yun din Tagda ako o akong katawhan o patalinugi ako o akong nasod kay usa ka kasuguan mugula gikan kanako o akong pagatukuron ang akong hustisya mao ning gipamugatan diba ni Kristo dito sa Mateo hustisya alang sa usa ka kahayag sa mga katawhan. mao na siya ang hustisya nga para sa kayag sa mga katawan. Gani, kung basahon nato na, nagyapon ba doon ihain pangdugang priba sa Biblia nga hustisya sa katawhan nga sa panon sa parisyo, wa nila ni malilikin sa modala sa hustisya para sa mga katawan. Dini akong basahon rin sa Biblia nga Contemporary English Version sa Psalms chapter 135 verse 14. Contemporary, gamit mo po ng atong higala si Mitchell Bindilio nini, kinahamon niya, the Lord will bring justice and show mercy to all who serve Him. Ang Ginoo nagadala og hustisya o magapakita sa kaluoy ngadto sa nag-alagad kaniya. Di sa ato pa, yan ang mga bahina, nakita nato nga naadi ay dadon nga hustisya og kaluoy. Nakaron, para sa pagdaginot sa mga pahayag sa oras, no? Para ikalimpyo sa unahuna, ang modala sa hustisya, si Kristo mga mahal namong tigpaminaw. Kay ang gisgutan sumala sa Biblia, palihog pagbasa Brad Rooney sa Biblia nga 1917 ang pagula nini sa Isaiah chapter 51 verse 4. Okay, the Holy Bible since 1917, Isaiah chapter 51 verse 4. Give attention to me, O my people, and give ear to me, O my nation. For teaching will go out from me, and the knowledge of the true God will be a light to the people. True God. True God ang gamit. Ay kahayag nga gikan sa Dios nga mao ni maglamdag. Na dawi ang parasyo ba mao modala sa paglamdag para sa kahayag sa mga katawan. Mo man ni ang wala
si Kristo ang modala pero supak ang mga parisyon ini. Kung atong basahon ang 8:12 ngadto sa 13 sa Juan, nagingon nga atong Ginoong Kristo og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagingon ako maong kayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gyud magalakaw sa kangitngit. Hinuna magabaton siya sa kahayag nga maghatag og kinabuhi. Ug ang mga parisyon mingon kaniya, ikaw mao ang nagahimog panghimatuod bahin sa imong kaugalingon. Ang imong panghimatuod maisip nga dili tinon. Kinsa diay modala sa kahayag para sa makatawan? Ang atong Ginoong Hesukristo siya diay modala sa hustisya para sa kahayag sa makatawan aron makailatag sa trugad nga gikan kaniya maglamdag ang ato bang Ginoong Hesukristo, bradrone. Siya bapod ang gitawag usa sa gihisgutan sa Biblia nga trugad nga mo lamdag sa pagdala sa hustisya ug kaluoy sumala sa Biblia nga siya ay modala sa pagsulti niya na. Siya gyud ang gisgutan Reverend nga trugad nga may modala justisya. Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa contemporary English version gyapon nga Biblia, no one has ever seen God, the only Son, Mamunis Kristo, who is truly God and is closest to the Father. Basta ang trugad nga modala justisya mao gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ay mulamdag kanato mga mahal nga kaigsuonan sumala sa Biblia. Unya kay siya man ang mulamdag kanato, mao ni ang gibiyaan sa parisyon, di sila mutuo nga si Kristo mao ang magdalag lamdag, magdalag kahayag para pagpasabot. Mo na ibuti pasabot niya nga si Kristo giingon nga gibiyaan ninyo ang hustisya ug kaluoy. Busa kanang kaluoy wala na di ay ang halad. Balik pagbasa Brad Rene, may tungod sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 13 pagpriba nga katunghalad niabot ra ang panahon nga wala na si Kristo niadto makagusto sumala sa Biblia. Ani Reverend sumala sa balang kasulatan nagingon, lumakaw kamo og tun-i ninyo ang kahulugan nini. Mo'y kahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Kita mo na, isang di ratataman. Magikahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Pero niadtong panahon, na gusto pa ni Kristo gipapatuman, gisugo niya nga, ihalad ninyo, buhata ang halad nga gisugo ni Moises. Pero, igon siya, wa na ko mahimot niya ng halad, na siya sa kaluoy. Nakita na to. Nga diin man ang halad, naasa Malakyas 3:8 og 9. Nakaroon, ingon si Mr. Bendilio nga, wa magkuno maggula sa baba ni Kristo nga, wa na siya magpatuman niya na. Kaya, imo mang baba, kay gusto man imong ipatuman to. Pero, pagbasa Brad Makarayo, kay pabor man imong Biblia, na wala na gina ipapatuman sa atong Ginoong Kristo ang Marcos 12:13, 18 o 24 nga mahitungod paghisgot sa mga parisyo o mga eskriba. Ingon pagsulti sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 13 ang ang atong ikama nato sa bersikulo 18 Kama 24 giingon sa pagpahayag diri sa atong Ginoong Hesukristo sa sintas nga ako nagikasitar o ilang ipantuan siya ilang sa mga parisyo o sa mga Herodyano aron sa pagtitikan niya tinagi siyang sulti 18 niya yadto siya mga sadusyo mga tao nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw siya ipangutana nila ang tubag naman ni Kristo sa ilang mga pangutana sa mga parisyo ng sadusyo ug kanila si Jesus gitubag nga nag-ingon dili bang hinungdan ngano nga sayop kamo mao kini tungod kamo wala magkasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Nag-ingon si Kristo ngadtos mga parisyo, mga sadusyo o mga eskriba, mga Herodyano nga wa daw sila makasabot sa kasulatan, nagagamit day sila kasulatan. Nakaron, katong giingon naman nga wa magtugon o wa magawa sa baba ni Hesukristo ang kanang ikapulo. Tanawa ang halada, nakita na nato nga di na niya ipabuhat na nas Kristos kaloy. Kaya siya may magdalag hustisya, lamdag para sa katawan. Inod ka itong giingon. Sa atong nag-ingon nga higalap og kunutan niya, di kunutan niya kaaway. Kay kaaway lang sa doktrina. Managang gitaan Bradlon, tinod ka yang giingon nga wala magtugon ang atong Ginoong Kristo niya na. Amo na nasaitan niya kay atong basahon ang pahayag ni Kristo may tungod sa mga pagsaway nila sa mga parisyo nga nagpatuman sa ikapulo. Mateo kapitulo 16 bersikulo 6 kama 11-12.
Ug niya si Jesus mingon kanila, bantayi og likayi baya ninyo ang igpapatubo sa mga Pariseo ug mga Saduceo. Nagpayag si Kristo nga dunay palikayan ang kadtong igpapatubo sa mga Pariseo. Na unsa man yung likayan nga mga ipagpatubo? Bugat ra ba na kay likaya? Siya magingog ayaw paglikay ano ipagpatubo. Unsa man ang ipagpatubo? Niya, sa 11 ug 12, naunsa ba nga wala man kamo makasabot nga ako wala magsulti may tungod sa tinapay? Likayin ninyo ang igpapatubo sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Ug bunya nakasabot na sila nga wala daw siya magasulti kanila sa paglikay sa igpapatubo sa tinapay, kung dili nga ilang likayan ang gitudlo sa mga Pariseo ug mga Saduceo. Na unsa man ang gitudlo sa mga Pariseo ug Saduceo? Pagpatuman sa halad o pagpatuman sa ikapulo sa sinugdan, iya ba nang gitagaan ni Kristo katungod nga patumanon? Oo, pero nadayon o gipadayon ba? Wala. Usa si Apostol Pablo nagkonfirmar. Hain ang pagkonfirmar ni Apostol Pablo nga nausab na sa panahon nga gisugo na sila sa atong Ginoong Kristo bradone. Niya sa pagbahayag sa dinhi sa nakasulat sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 14 sa Contemporary English Version, summarize ko na lang, nagdisgot din nga dunay balaod o kining law ni Moses nga gibungkag sa atong Ginoong Kristo. Kung unsa katong balaod nga gibungkag sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mao tong gidawat ni Moses dito sa bukid sa Sinai, mao kadto ang napulo kasugo nga nakasulat sa Biblia sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 10 ug 13 sa Contemporary English Version gyapon nga Biblia. Para pagklaro unta niya na bradone, mahatagan na to pagtagad. Palihog lang pagbasa sa Efeso kay basig niya sila. Hagi siya marais ato lang basahon sana magatag lang tag. Okay. Pasensya nga medyo na alanganin punta sa oras no para pakita nga naagi diay na. Okay, sa Ephesians chapter 2 verse 14-15, Christ has made peace between Jews and Gentiles, and he is united as breaking down the wall of hatred and separated us. Christ gave his own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. So, dunay rules nga gi-destroy. Destroyed na ang law of Moses. Oo. Na naaman na sa Malakias 4:4 sa Contemporary English version. Nya napod sa Deuteronomy 4:10-13 sa Contemporary English version. Muna mga mahalamong tigpaminaw nga kadtong pag-ingon ni Kristo nga ayaw pagpangawat, wala na to para dito sa ikapulo. Gidili ang pagpangawat kay na may kawatunon nga maibog ka, mo ka na ang matinaw sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa among gipanginaot nga nalamdagan ka mo nini mga kamaturan, may abot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas di Hinosero kini ang ining ulagan Evangelista Reverend Charlie Union sa kalansag sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Magrayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kanunon hangtod sa sunod sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Malipayang bagong tuig sa tanan, karong tuig 2019, sugod Enero 13, mabatid na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnang langdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pa klase kini nga programa nga matunggang sa TXK Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatud sa espirituhanang pagtuo. Mga langitnang langdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Ang mata mao'y bintana sa atong lawas at iman na kinisama sa pag-atiman nato sa atong lipon, panik, puhok, uguban pa. Ang Health Code International na nakabase sa Amerika, mipadayag sa tiunay nga suporta hanggang sa lawas ng pagpakabanya. Inabi na sa atong mata ang tumang exposure na ining atong mata nga dala sa pollution, radiation, ultraviolet